Sumbong ang 7 ka mga tinun-an sa barili dinhi sa Sugbo nga gikulata sila sa ilang maestro nga gingong gisapot kay nag-away sa iyang boyfriend. Ang mga bata uban sa mga ginikanan ug paryente unang ni-report sa school principal apan dihang mag-atubangay na unta sila kalit nga ni walk out ang maestro. Tungod niini ang mga bata milahos sa police station ug gisaysay nga niadtong adlawng Biyernes sa mayaging semana usa nila ang gihapak gamit ang newspaper na suntukan ingon man gilabnutan sab sa buhok. Ang magtutudlo daw nga si Jinggoy, dili niya tinuod nga pangalan, daw nagkaaway sayo sa buntag sa iyang uyab nga lalaki. Usa ka estudyante iyang gisugo sa pagpamasahe sa iyang ulo aron siya mahuwas-huwasan sa kasapot. Apan ang tinun-an giingong nasayop sa pagmasahe hinungdan nga ni samot ang sapot niini ug gilabnot ang buhok sa tinun-an. Matod ni SPO4L sa Albuera, kinsa hepe sa Women's and Children Protection Desk Cabarili Police, nga posibleng pasakaan og kaso ang magtutudlo kinsa kasamtangang on leave karon sa tunghaan.